Hello everyone! Ay ayuho ni Papa ang engine ni Cab. Sulod na ang usa ka piston. Oh, gihugutan na, gihugutan na. One down. One down. Oh. Taod na. Vlog na sa ilalom, Blaine. Oh. Ano siya sa ilalom? Oh. Ano gani? Sa lalong. Tapay, isa ka ni mo yung luwan. Ay, Wala, lulo okay naman na. din yun. Ayaw na, ayaw, hinaya ka mabali. Ay, naman din na siya sulod. Taon. Ngayon pod. Maluwi ka. Ngayon pod. Okay na. Wala na ba tayo 1-3? 1-3 na ba na? 1-3. Tuyok, tuyok, tuyok. Ay, naku, nakaiba yung tindahan. Oh. See? Oh. One down. Very good. Next. Number ani 1. Uno na. Uno. Uno. Ito muna sa Aritis. Oh, sing-sing. Tangan og oil. Kada siya, olive oil. Charot lang, charot. Ban bitaw to, unsa na oil diwaw? Kanino? Kani. Top sport. Oy. Yahing national na ba? Una iyahang kuan, oil. Pero ipagkuhan lang. As na. Pagpadanlog na sa iyahang kini. Tangan na siya oil. Okay. Isulod na ang ikaduha. Ano ba yan? Hikutan na sa panghugot. Piston pressure. Oh, piston pressure. Oh, hugot na siya, hugotan na. Pressure man, pressure. Ano?
Pakon para mulusot deres loyo. Okay, testing. Oh. Two down. It's working. Nah. Oh, haluan pa na niya very meticulously para very clean. Yan na pa yung mga bungi-bungi nga mga dirty. Mga dirty nga wala gitarang og hinlok. Sige, nag-inloan niya ba? Wala gitarang og clean. Wala, bagsak ang tag-hinlok. Dili siya shine bright like a diamond. Dapat shine bright like a steel. Ano na? Very clean na. See? Akala nyo tissue pang tao, hindi. Magsakatan din. Para hugawang kamot basta hinlo ang basta hinlo na siya. Karon itaod na niya ang Oil ring. oil ring. Kana unsa na nga ring? Uy, ring. Ring bearer. Mga oil ring na Yang silang washer. tanan. Washer daw. Sunod. Second ring. Tawag gali mo. Tanawin niyo on top o na R. Wala mo na klaro. Nay-arda today. May R. Okay. Ang arm mo is ring. Oh. Okay na sayo bagoy. Kang mayo. Nay problema sa problema. Dos, ano eh. Naman. No, di ko sure. Di masulod. Ako goy. Ano naman eh? Nakaset mo na siya. May portion nga ko ano na. Ay, naay dako, naay gamay. Test kung asa ang wala na igo. Ano to? Ano nyo guys, pamusyot siya diya. Asa dapat ang difference siya, muburot na siya, musaka na siya. Oops. Nasubay siya. Pag-abot sa dire, oh. Okay. Nara siya, oh. Kana, oh. Tangig Kana siya. ilhanan. Run, shoot na. Gamay na lang guys. Oh no.
Okay, testing. Ayos. Nag-moving na silang tulo. Mani uno. Ano siya? Uno ka na, uno. Ano siya? Uno top. Uno, ang mugawas. Ano si top? Dayon. Inigtuyok. Ito yung. Dos. Tres. Tres. Uno. Dos. Tres. Uno. Dos. Tres. Uno. Dos. Tres. See? Smooth like criminal. Hugot time. Hugot na, hugot. Si tawagan na. Si tawagan ni Diwaw. Ha? Si tawagan ni. Third crane. Torque range. Torque range pang hugot. Nana siya yung number dito. Kung sa iyang kahugot. Ano yung hangi order sa Shopee. Shopee. Thank you, Shopee. Sibog din na siya, day. Da. Ito yok, de. Zero na. Zero. Dayon. Zero na siya. Si... So, wala siyang iyahang panghugot para safety tight iyahang bolts. Okay, all done. Wala pa bitaw. Next, the side. And the side view. Maplasa na siya og kuan glue. Tawagan na kay Selan. Selak day. Para mapilit to iyang kuan. Transformer. Sa other side.